Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non in imposumus a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini lang gyapon yung boss ng alagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy padayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga higala nga Huwebes o gapit sa 27 na buwan mga kahigalaan sa Agosto tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon natagan tagpagtagad ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karon nga buntaga mga kaigsunan. Ama-ama nga mo'y suspect pagpatay sa 14 anyos nga stepson na dito sa may gindaruhan lungsod sa Minglanilla. Padayon karon nga gipangita sa kapulisan. Straight to the point. Ato ning hatagag pagtagad rubutaga mga higala sa atong pagaban-uban ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ang ama-ama mao pa mahigalay nagpahibaw kunuhay nga iyang stepson, ang iyang humagbos may Bisaya na indayken, nga kunuhay naghikog. Pero dunay mga pagduda nga iya kini mga higala nga gipatay, gituok. Nakakita man mahigalang usa sa mga anak Straight to the ang point. igsuon sa bata. Mo'y nakasulti mga sukit tig paminaw. O gunya gitan-aw sab ang mga sirkumstansya mga higala. O mo'y hinungdan nga apil sang gidudahan, ipatawag unta dadon unta ngadto sa mga pulis ni sibat mga sukit tig paminaw. Straight to the point. Nakatanig pagtagad rubutaga sa atong pamanuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Unya atong update mahigala sa atong donasyon dahil kagahapon niabot ta mahigalag 50,000 pesos ang atong i-turnover karon kay karon ba dahil taon lubong. So ato ning i-turnover karong adlaw mga sukit tig paminaw kining maong hinabang gikan sa atong mga igsuon, gikan sa atong mga listeners sa DYHP RMN Cebu ug IFM. Straight to the point. Ay kining atong Sibianan may gila di lang takutob sa atong mga komentaryo, mga balita, atong mga expose, entertainment, drama, music ug uban pa. Kundi apil sa may gila ang public service, So atong nagtinabangay ta og gani na natay 50,000 karon nga atong ika-turnover. Napagani uban inday Maris nga di makasuod na si imong GCash, no? So mo na yung mga kwan. Okay. Mo na mga higala, so sige lang, no? Anyway, at least ato ni ma-turnover karon mga sukin tig paminaw dito ni send sa kang inday Aida ang uban. Okay. So once ma-turnover na to, mohunong na ta sa atong pagpandawat. Okay, so mo ni mga sukin tig paminaw. Straight to the point. Unya, doon na tayo transparency sa baha sa atong pagdawat at ang gi-update na o gato sa i-turnover yun. Dito mga higala sa namatyan, niining inahan in town nga nagpabuan mahigala ng yaya in town ni mga sukit tig paminaw. Nagyaya og laing bata iyang gibiyaan niyang mga anak aron magpabuan. Dili lalim ning kinabuhi asad mga sukit tig paminaw. Straight to the So point. karon atong i-turnover mga higala. Samtang sa laing bahin tinun-an sa Cebu Technological University sa Argao, Con City o Argao, gidakop human nag-bomb joke. Samtang ang security personnel ni himo og inspeksyon sa bag sa mga estudyante nga mosod sa eskwelahan. Straight to the point. Ini mga higalang mag-kulukomedya na nang bumba mga sukit tig paminaw. Labi na daghang mga tao din ayaw mo komedya-komedya ana. Straight to the Labi point. na sa mga pantalan diha sa atong mga airports, dili pwede, Straight to the point. Samtang sa laing bahin mga sakop sa kapulisan gika-enkwentro ang usa ka armadong lalaki atol sa usa ka operasyon diri sa may Minglanilla area, subject sa operasyon na samdan atol sa maong insidente. Straight to the point. Samtang sa laing bahin sa kauluhan ng Senate Impeachment Court, mga sukit tig paminaw, presiding officer Francis Chis Escudero ni pagawas na og lagda sa sub judice rule nga nagdili sa mga senator judges, depensa, prosecution o bisan ang impeachable official nga mutuki sa meritiro sa merito, mutuki sa merits labot sa impeachment case batok ni Vice Presidente Sara Duterte.
Straight to the point. Ato sa ning i-discuss may ilang impeachment rules mga kailangan o sub judice rule karong nga buntaga mga sugid ti paminaw atong hatag pagtagad dong names apil to kuha to palihog names tong portion no nga mihimo og bibasa si Senator Judge Chis Escudero, presiding officer sa ruling labot ani mga sugid ti paminaw. Straight to the point. Ato ning tagag pagtagad mga sugid ti paminaw no sa atong pagban-uban usab ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ang update sab sa impeachment trial kagahapon ato sa isgutan dinhi sa atong pagban-uban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang 107 ka mga government officials gipaubo sa ombudsman sa lifestyle check. Straight to the point. Sa laing bahin pag-asa nakapaglantaw og dugang 7 ka mga bagyo nga mosulod pa sa nasod sa di pa matapos ang kasamtangang tuig. Straight to the point. 7 pa ka mga bagyo, imagine ha. Ato lang iampo nga wa tay baha, di ta magdaog bulog sa tubig kini mong bagyo. Kay mahimo mahigalang mahinumdom na sa mga tao. Og mo na mga kaigalaan nga lahi ning impeachment trial karong VP Sara ikumparar nimo sa kang Irap o kang Corona, mas highly publicized kini karon kini kang Vice President Sara Duterte. Timing pud manghigala nga gukod mahigala sa intelligence funds kunuhay pero di apoy flood control scandal nga wa gukura. Unya ra ba ang flood control scandal everybody can relate mo'y problema na ron kay ang matag usa Luzon, Visayas ug Mindanao makarelate dayon dali kayo ma-relate sa mga kabos sa katawhan kay ma-experience manggod sa matag usa ang problema sa flood control. Straight to the point. Unya karon unsa naman ta August agoy hapit namang September day. Mapakita na unta si Jose Marichan karong taon mahigala sa September. Pero napuhalan mga higala sa mga panghitabo. Magsige na mag-uwan-uwan, magsige na magbaha-baha. Sa muna nga medyo hilas alang sa mga tao, kiniprangka lang ba? Maklaro mahigalang hypocrisy sa paggukod mga kagalaan sa confidential funds kunuhay. Pero wa gyud gukura mahigala ang mga sad-an sa flood control project. Straight to the point. Unya asa may dali mahigalang masabot sa mga tao. Kanang confidential funds daghan pa mag-explain. Pero pag abot sa flood control wa na daghang explanation. Ang tanan makarelate kay ang tanan naka-experience o nakakita very tangible ang problema sa baha indakin. Straight to the Mo point. nay problema ron. So tagan tanig pagtagad mahigala ako dili ko against nga unsa og impeachment sige gusto niyo ipadayon bahala mo. Pero ayaw kalimti ang mas dakong problema, ang pinakadakong korupsyon sa nasod, ang flood control scandal, mga sukit tig paminaw. Straight to the point. Trilyon ang kantidad mga kaigalaan. Kag imong piyungon imong mata sa mas dako nga skandal, imong gigukod kunuhay ang alleged confidential funds anomaly. Alleged imong gigukod kunuhay, medyo ang mga tao magkasabot na alam mo kapoy kaninyo. Straight to the point. O gukura kining duha. Para klaro-klaro, no? Tagatarig pagtagad robutaga sa mga kaigalaan sa atong pagban-uban ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Kay point. dali man ma-relate ang mga tao, dali man magkasabot, dali man very relatable sa mga tao ang baha. Mo nay prangka-prangkang istorya. So magsigig impeachment, magsigig baha, Straight to the point. unsaon naman lang na ron. Ato niya tagag pagtagad ron mutaga mga kaigalaan. Unya, ang atong pagpadayong pag-discuss, nagkaanam og sigig impeachment, nagkaanam kaklaro may galang porbida so far medyo ikapila naman kaadlaw gahapon ay ika 19 ika 18 na so pila na may gasto ay 90 na tanawa ika 90 na so nana sa 475 million ang gasto mga sukit tig paminaw Straight to the sa point. ika-19 na katuig 19 times 25 million per day 475 million day sakto ba ko day tanawa Straight to the point. 475 million na ang gasto kay kada adlaw 25 million god so kining 475 million kung imo ni mahigalang gi tabang alang sa mga kabos gipalit og pagkaon sa mga kabos daghan na untang mga tiyan nga dili magutman. Straight to the point. Pero sige lang mao man kay padayon magyud ka okay pero ayaw kalimti ang mas dakong anomalya. Straight to the point. Para ba fair ta ba? Asa naman mahigala ang pagpanggukod labot sa mga sad-an sa flood control scandal.
Straight to the point. Kumusta naman si Dudong Martin Romualdez? O mapadayon ang impeachment for 90 days mga higala, mahuman. So 90 days times 25 million per day, about og 2.2 billion kapin. Straight to the Mo point. na gastuhon mga sukitig paminaw. Tagantanig pagtagad rabutaga sa ato paban-uban usab ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Kini point. uban pang mga iskutanan nyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Yo! Sugbo! Andam na ba mo?